mga bahay dari guys oh. Boy ka to. Katulad tong ito lang di dari dia. Guys, masa ka din maribo kay dun dya. Dami sa talamba, nakalabay mi sa katibutang ibalita nga na mga kutsi nga ng lutaw. Itong ato na may nakita sa mga bubong, dari rin lugar sa mga labdyan guys. Kuha niya si Jack, kanang nari sa padak ko. Diya mo apaw. Mga day guys nga, dagang nangamatay kay kanang kuan. Down niya si Jack. Diya dagang mabayas na print bito, kanang kalsada, diya doon sa tulay. So ganina labzan na mo tungkuan mga kutsi dito nga nangalubong pero wala ko kuwag video kay dari mas pikas nga side sakit sa daghan na naan guys no bukid man unta pero kaning dapit lang sa ubos morning apaw. Para email ka na. Unsa na ka na dyan? Dog ka, murag kuan. Murag alis siya to kuan kandihay. Ada ora di ay. Wala katukad itong panoramic mo. Ako katukad madlok ko. Tukad ba kada to? Tukad diri ta tire. Dadi ko kay waligid ko. Hinday. Hindi ko. Asa kani? Oh, ganing kinabugan kanyo. Asa kinabugan? Kani ikapila ka floor mo? 28 lagi ka. 28. Uy, Ginoo ko. Kunya ang ibabaw na mga 30 plus penthouse na. Ang mga balay-balay na. Oo, mga panday. Ay, Ginoo ko bahala pud ka diyan. Luwi lagi Ba ko maglinog. Ginoo ko daw lagi tanaw kuan. Kuno guys, na dani diyan nagtrabaho sa Bali pag inog padong pabigyo. Ang nara ka sa ubos, nara ka sa inyo pato no. Kami puli nang inagtag kami sa kuan. Tanaw na may. Yo. Lihok nagkuan. Katulad lang ka. Sabon pusog ka mo. Ada nang gawas mga tao dire pagkuan pagin. Ang tatong Nanglaag man bidto. kamang-kamang ko na silang duha sa isang amigo da sa kanang ilam kahuyan. Awam ka sa awam ka. Kaya hila gitiawan tabay. Gitiawan. Talinok na ko sugo. Kami man to akil. Nga ako imit tayo laban, may babaw. Hindi bukid ito mga Eh, ang klaro mo bukid dito sila nanak. Hindi ko na bukid ito mga day. Eh. Bukid ang nang gilasang yun. Ay na lang mo kon-kon dito sa nang kay nang lutak lang yuta dito. Adlok ayaw na jud day. Di nanay ning lutak nga masugod ng series. Ito sa Mambahi. Nice rabantat. Na, adlok. Subdivision. Ay, lungsod. Ito Kalamban. Kalamban? Lungsod gani. Yung na lungsod, Cebu City, magyapon na siya. City niya anong na may kuha na may bukid man. Una gini mga more kuan kandihay kalatuan pero liko-liko lang. Ito sa lugar mo. Asa nili ka rin? Cebu. Anak po, may kore to ah. Sa Kaputi.
gibaan. Lagpas ato bang sakyanan loy oy. Diri gali abot gani. Bukid man tano. Do sa pa. Archibald. Mayor? Binaliw. Buang siguro ni. Bukid na sa deday. Anak ka. Lang saksanan ibahan na uy kaso na dani di mga nang sa ko ano Turn right na mo siguro. Right? ang may right na nyo ano mo Di as may right. Mountain na ba? Nara. Morning. Di na mao. dara kani Turn right right ako na. mabinis kay view Di na mao. In 200 meters, turn left. Wait. wala ka dayo bukag nga ni nga to Just dyan go. go karon uya silang giyagyas bao uy ginoo sakit sa daghan ang tanaw ni no uya rin mga tao dahil pala kay patay dahil yung lugar Turn no left. Diyos ko na dahil Turn left kaya na mo. Right kalisod. bukid man tanong pero kung nga 600 meters, turn left. wala sa pariday Doon na lang. Doon na lang eh. Sabi ulian ito. Ewan ko sa mo ito katagtagatanggaman sa ni. Oo, kanan ba? Basin na sila sakyanan. Si Konde dahil so eh. Siguro ko nukma. Makatuwa ka po to. Ang katood mo na siya kaya namin ways. Try baby atong taxi. Biro daghan. Bukid dyan. Oo ko lang. Bukid dyan na kagisa. Inuuna ilang lugar ba? Kids yung ito. Ganang di ko pala yun. Hello guys. Pag-uwi na lang may din. Ganang daan ba? Pidahan. Kanang Nakasunod. may daan di ba? Pwede na nakasunod. Sunod ka nagabot. Mato kayo na pay. Anong nang? Kapay sige. Nawag anong nang? So, dyan adventure. Adventure gini. Lagi na dyan. Hala. Mura naglubok. Ano ba sa? Lubok. Ang kamo ganihan. Uy, kinuha ko na. Wala ka day, makaasa ka makabakay, makaswedro na ni. Nakamay katinganan dito good. Biskot na. Kaso dula sa kinan dito. Barangay Mabini. Eh, tas Mabini. Mabini. Wala na anang gay. Pero may tano kay simento ba? Yung kanginan nga, makasasada forward sila eh. Kapag bumagay ang ilang-ilang sakinan sa kam. Dagan lagi sa kinan dito sa picture. Magi. Sagla, din na dito. Dili. Nagbas gani ni Taps. Ha? Oh, tanas ko. Ato siya nagbas sa ato to. Sa Sierra. Asiraw.
Landslide ni? Noong kabataan na ka. Oh. Sige nga ni, dahil pa. Turn left. Saan hoya na? Saan mauna? Okay, Left. Ay, ginuho. Left kay Ginuho, likuan. tayo mo sa side. Manilugan na. Left day kay likuan. In 1.2 kilometers. Saan na? Turn left. Mauna ako na. Ano? Diyan, hindi rin baktas sa mga sensin. Videohan gini ni mo. Ang kabidyo ko, ginuho. Ginuho. Nasa sintaon siya, kaya di ba nakasosong na. Wala, ginuho ng slide. Karoon na siguro niya itabo, no? Ang slide, eh. Hindi mo kayo nimoy. Kandihay naman ka, wala na magalis siya tagbilaran. Di ko kayo. Kurang slide, no? Wala ilang balay no? Kasi bibak nga na sa bus. Naawi na yung agianan mo. Oh my God. Medyo bikin. Asa na nani? Ano? Ah, kani. Ay, bagay nga na ni. Bakit na? Rinig sa kinan. Ah, ang katuto dito sa bus. Taga sa ta. Asa na yung Taga-bukid ba? Mga guys, so sir, asa ka sir, kapag sir, panipaniod to. Wala. Yes, wala. Amin ang aban, be? Ayun. Pero kay bugat pa nang bugatan na busog buyag. Amin ang abang nak. Ah, okay. Ah. Asa, asa. Dahil ito. Dyan guys, so, nagkuha na. Haling na. Makuan pa dahil YouTube na. Pwede naman tayo na tong wala nang naikong. Ako ba? Pwede mo tayo clip na kada clip din, no? Naka, pwede rin sa mag-trupon. Dito sa patong? Ang kana pwede Hindi na. nakaluto na. Tuloy na sa pan ba? Iyawat. Ako sa bagay yun, day. Ako tebe ako na. Ikaw rin tignan. Ako itig. Tignan mo. Pwede na. Duaan? Duaan. Sige, ako sila na. Duaan. Duaan. Uy, kadot. Na.
Ay, abi, kung Arang cover kabawa. na siya. Sus, arang kabawa. No, ko. Si Habuwa. Ado pa rin kaila. Hindi may padoy gigo ilayo-layo okay aron mapaghangin ako na mo. Baga na. Di na kan luto na dari na. Video di padoy dyan lazura kaya maghangin mo abot. Dali na kay nanay baga nagdan. Sige. Kari, na, marites. Yun yung kitimplanan ninyo? Asin ra. Daghan asin. Dami mo pod. Pila kilo baboy ani? Pinong din. 100 ka pen? Oh, dato dai to bur ka to perlu. Sus, Kasi grasimal di ba? ang pang... Ay, wag na. Dili, gimaba ra na. Ya. Paglakaw. Tanigang lang na. Ato, balik. Ari ato ko. Ayo, doon na, kaya na ikuan. Bato. Kana na sakto na. Dagan. Gaya rin. Ya, ano, sakto na. Ika bedupit sa paan. Sa ko ni magibisan di ha. Naman to hala na sulo na. Luto na niyo. Natagak nga sa ka-barbecue. Kaman. Natagak na duha. Balihasa. Kani manok na luto na. Kapedaghan na ba? Di azo na anak. Sakto na na. Lahat. Azo lang basag dira. Nakay kay kamo nga buntas na lagi mo. Ako pa mabuntas na, kaduwa kumukaan. Kani luto na ni oh. Balihasa. Si Pulin, buntas na na. Bawa po na. Si mga Ano yung luto na ma? Kani, Imbra manig titsod. baka niluto na nila. Noon luto na na. Kani, kana Matang nila yung mga luto. Pinapok naman ni daan. Napagkana mo guno ano lang. Hindi na ako magbuhat pa ng baboy. Ito na May baboy dito. Isud na sa kuan. Ang luto. Diara dahil sasawan daghan dayo. Hello. Unja ka na may wato na utang imong tinog ba? Hey guys. Just Marcos og si Polinda guys. So, dami sa ko nasa ni. Inday po ada hinahinay kaon. Ano buntas? Come first. Asa ni nga lungsod sa asa ni nga sa Cebu? Talamba. Cebu City. Talamban day kuno ni guys ha. Ano guys, 80 Park. Yang anta. Guys, ang gabi na guys. Mga tint bakit may pagkuhan sa camera oh? Pag ay sudad. Ayan guys. Sudad sa Cebu. Tent. Hi guys. Compare na. Ayan ang tent. Marcos. Ayan na. May Ninday.